sa atong One Cebu Convention. Ug sa samang higayon, pagkagom o pagdawat sa tanan nga niya karon dinhi atong paminaon ang Secretary General sa One Cebu 3rd District Congressman o Deputy Speaker Pablo John P.J. Garcia. This convention of the One Cebu Party will now come to order. Our party president and the governor of the province of Cebu, Governor Gwen Garcia, Congresswoman Janice Salimbangon of the 4th District of the province of Cebu, Congressman Duke Frasco of the 5th District of the province of Cebu. Ako Bisaya Party List Congressman Sunny Lagon. Our next Vice Governor of the province of Cebu, Dr. Teresa Doctes Rosa. Our incoming congressmen, our incumbent and incoming board members of the province of Cebu, our city and municipal mayors, vice mayors, and councilors, both incumbent and sure to be incoming councilors of the 4th, 5th, 6th, and the Lone District of Mandaue. Sa tanan natong mga kauban allies from the different allied parties of One Cebu, maayong buntag ka natong tanan. As Secretary General, it gives me great honor and pleasure to welcome all of you to the convention of the biggest, the most dominant local political party in the province of Cebu, your party, One Cebu. This is the second day of the convention. We had to schedule this for 2 days because the sheer number and the sheer strength of our party required that we divide the convention into 2 days. Otherwise, we will explode. I remember 15 years ago, almost to this day, it was early February. We would like to also acknowledge the arrival of the Congresswoman of the 6th District and soon to be the Congresswoman of the Lone District of Mandaue, Congresswoman Lollipop Juano Dizon. 15 years ago, a few like-minded, dedicated Cebuanos gathered together in hope to form what was to be the political party One Cebu. It was a different time then. Politically, the province of Cebu was utterly divided. Geographically, the province of Cebu stood in danger of being divided into 4 provinces: Cebu del Norte, Cebu del Sur, Cebu, I will forget Occidental Cebu, and the remaining province of Cebu. And so those of us who were against this idea of dividing Cebu, sumpo up.
gathered together and formed this, your party, One Cebu. A lot happened since then. It's 2007 when One Cebu party prevailed in a rout, in a political landslide unknown before in Cebuano political history. Then came the difficult times after 2013, and now, 15 years later, we are back here to gather together. And we are proud that, to a large extent, that idea of One Cebu 15 years ago has largely succeeded. Succeeded because geographically we are still One Cebu. And more importantly, because politically, I think perhaps more than at any other time in the history of Cebuano politics, Cebu is One Cebu. United under the leadership of our governor, Governor Gwen Garcia. We have the incumbent congressman in the first, the second, third, the fourth, the fifth, the sixth, the seventh, and soon to be lone district of the city of Mandaue, all One Cebu. Why is One Cebu so successful, and why has it so far succeeded in uniting the major political forces in the province of Cebu? It is because Cebuanos have seen that One Cebu works. Nakita sa atong mga kaigsunang Cebuanon nga ang mga mithi sa atong partido One Cebu mao'y kagiya sa panggangamhanan sa atong probinsya karon, ug nakita nila nga kini malampuson alang sa mga Cebuano. Pag-abot niining atong kontra nga gitawag og COVID-19, samtang kita wa pa mahibaw unsa kining atong giatubang, o kita nanira sa atong mga panimalay, sa atong mga barangay, sa atong mga lungsod, sa atong probinsya. Ang atong katawhan anaa sa kangit-ngit, kalisod, kabalaka. Unsa man, what was it that gave hope to the Cebuano people? Ang mithi sa One Cebu nga gipakita sa liderato sa atong pinalanggang gobernador. One consistent policy, one consistent implementation, mao kana ang liderato sa One Cebu. That is why samtang ang uban nanira sa ilang mga probinsya, mga lungsod o mga syudad, ug kita naghinay-hinay ug abli sa atong ekonomiya under the leadership of Governor Gwen Garcia, nakita nato nga ang Sugbo as a province underwent the most loose restrictions under IATF for the longest time in the entire country. Mao kana ang liderato sa atong Governor Gwen Garcia sa One Cebu. And last month, when we faced again another challenge as a people, when we were visited by a terrible calamity called Typhoon Odette, o kadaghanan sa atong mga pinalanggang Cebuanon na igo, nag-antos sa iyang resulta. What gave hope to
to the Cebuano people was again ang mithi sa mga Sabuan Cebu na gipakita sa atong Gobernador Gwen Garcia. Unity in response, decisive response alang sa mga Cebuano. Mao kana nga I'm not surprised why One Cebu can, without fear of contradiction, claim right now that it is the biggest, and so far in the history of the province of Cebu, the biggest, most successful, most dominant party in the entire province of Cebu. Mao kana nga karon maabot man ang lain na pod nga piniliay, laing hagit alang sa atong pinalangga nga partido. It would do well na kita mahinumduman nato kung unsa ang mga miti sa Partido One Cebu nga mo'y nakapahimong lig-on ug malampuson niini. It is our unity. It has always been our unity as Cebuanos. It has always been our unity as One Cebu that has proved to be the key element of our success. Muna nga akong gihangyo ang atong mga kaubanan sa atong binalanggang partido One Cebu nga atong padayonon kini ang atong panakiusa ubos sa atong padayon nga leader sa lalawigan sa Cebu, si Governor Gwen Garcia. Uban sa iyang lig-on nga kaabag nga karon magpaila-ilaon ninyo unya si Doc Tess Hirosa, pagka-vice gobernador. Garcia Hirosa, arita sa gahi. Dita pareha sa pikas nga duda. Diba? Duda man ang pikas. So, my friends and party mates in the Party One Cebu, daghang kayong salamat sa inyong pagtampong karon sa atong One Cebu Convention. O nahinaot ko nga sa pipila ka mga adlaw magkita-kita man kita o labaw na sa tanan magkita-kita ta human sa Mayo 9 nga usa ka malampuson o victorious One Cebu Party. Daghang kayong salamat. Mayong buntag. Padayon Diyo. Daghang salamat, Deputy Speaker Pablo John PJ Garcia. I'd like to request you to focus your attention to the wide screen for this audio-visual presentation. One Cebu Party was formed by the Garcia family and their supporters to counteract the move of 3 representatives who were on their last terms of office to split Cebu into 4 provinces in the lead up to the 2007 general elections. The Cebu electorate rallied behind the Garcia family to ensure that Cebu province would remain intact, and so Subuap never saw the light of day. By the grace of God and the hard work of each and every one of us, achieved the most resounding political victory in the history of Cebu politics. After emerging victorious, One Cebu joined former President Gloria Macapagal Arroyo's political party, the Kabalikat na Malayang Pilipino, while forging alliances with other local parties to dominate the political scene in the province. Under One Cebu, Cebu became number 1. The economy flourished. The tourism industry boomed. The past 8 years have been a story of how, against division, we found unity, and how, in unity, we have achieved so much as a people.
Today, we preside over a province that is united and strong. Strong because we have so far remained largely united. Cebu remains the undisputed #1 province in the country. But with party president Gwendolyn Garcia on her third and final term as governor, One Cebu's unity would soon be tested. The ensuing years were considered dark years for One Cebu, especially when the party's gubernatorial and vice-gubernatorial candidates did not win the 2013 and 2016 elections. It was left to Gwendolyn Garcia, who was elected representative of Cebu's 3rd District, to hoist the party banner with the support of some loyal allies, after political forces had slowly eroded the number of One Cebu members. They bided their time. During this period, it would have been easy to think that One Cebu had been written off as a has-been, a footnote in Cebu's political history. But the idea of a One Cebu, a united Cebu, had already been planted. The seed was just waiting for the right time to re-germinate. On April 2, 2016, One Cebu announced that it would back the presidential candidacy of Davao City Mayor Rodrigo Duterte and pledged to deliver more than 1 million votes for the latter. On April 21, the alliance between One Cebu and Duterte was launched. Duterte became the 16th President of the Republic, while One Cebu held up its end of the bargain. In October 2018, Congresswoman Gwendolyn Garcia made her quest to return to the capital when she filed her certificate of candidacy for governor in the 2019 elections. Aside from her One Cebu allies, Garcia received pledges of support of local officials from other parties. The scene was set for One Cebu to once again take its rightful place as the most dominant political party in Cebu province. A Gwendolyn Garcia victory would mean a victory for the One Cebu party. And when she did. Since its founding, One Cebu, with Deputy Speaker and 3rd District Representative Pablo Jan Garcia as Secretary General, has always been open to anyone who shares its belief in the Cebuanos' indomitable spirit, their resourcefulness, and their sense of belonging to one family. The party reaches out to all and extends assistance to all, regardless of political affiliation. It is no wonder then that the party continues to attract the brightest minds who believe that to overcome adversity, Cebu must be united. Perhaps it is no coincidence that One Cebu is once again a unifying force as it helps Cebuanos move forward from the challenges posed by the COVID-19 pandemic and the recent devastation brought by Super Typhoon Odette. It always was, and it always will be, One Cebu, a beacon of hope. O karon, ato na ilailahon ang mga bilyonon sa nagkadayang distrito. Let's start with the 1st District. Gikan sa Dakbayan sa Karka, Mayor Mario Patricio Patrick Barcenas. Governor Gwen Garcia, ang atuang tinahon, pinalagang gobernador, uban sa atuang vice-gobernador, Lopez, sa atuang congressman, sa tanan ng mga incumbent board members, niagaw pa na ko ang atuang full slate sa pagka-vice mayor, Efren Quijano, uban sa
Barcenas. Aniya nga itong mga piliunon gikan sa ikaduhang distrito. Congressman Edsel Galios. Edsel Galios, matinapan sa kamus na mga katauhan. With the board member Robert Tampis. Si Congressman Edsel Galios sa iyang pledge of support. Daghang salamat. Akong pagtahod sa atong numero 1 nga gobernador sa numero 1 nga probinsya sa Subo asa tibuok nasod. Walain ang atong pinalangga o kanunay nga nagmahal sa mga Subuanon, Governor Gwen Garcia. Of course, ang atong Secretary General, Congressman, Deputy Speaker Padayon Jude PG Garcia, Congressman Dog Rasco, Congressman Sani Lagun, Congresswoman Lollipop Uwano Dizon, and Congresswoman Janice Salimbangon. Of course, ang atong kauban o ang atong umaabot nga Vice Gobernador Doc Tess o matod pa ni Kong PJ dili ta sa duda kung adto ta sa gahi. Mga igsoon kong mga mayors nga magpapili o mga incumbent, of course, ang akong mga kauban nga mga board members o ang aspiring mga board members sa mga kandidato, mga vice mayors, councilors, mga higala o akong mga amigo, mga amiga, usgo na ko maayong buntag kanaton tanan. Dili madugay moabot na sa ang ato pipila na lang kaadlaw moabot na ang piniliay. Og ako lang ikasulti ni Mingov, tested and proven ang atong panagkuyog. O commitment o pledges o unsa pay pero nasayod ka sa among grupo. O imo nang nasulayan o sa atong panagkuyog mao kini karon nga ang Subo ni progress ug maayo gumikan sa imong liderato. Kami sa among grupo sa segundo distrito kanunay nga magsuporta kanimo ug ang atong kadaugan ug ang imong kadaugan mo'y among nga kanunay itanaw kay nagkinahanglan kita o usak ka leader nga sama kanimo ilabi na sa mga challenges nga atong nasugatan karon tuiga sa imong paglingkod. Go, usgo nako kami kanunay magpaluyo kanimo o kanatong tanan. Hopefully sa giingon ni Kong PJ magkita-kita ta diri karong pipila ka adlaw nga madaugon. Mabuhi ang Subo, mabuhi ang One Cebu. Daghang salamat. Daghang salamat, Congressman Edsel Galios and Board Member Robert Tampis.
Karon ang atong mga piliunon gikan sa lungsod sa Argao. Pinanguluhan ni Mayor Alan Cesaldo. Akong pagtaon sa atong pinanggang Governor Gwen Garcia, soon to be Vice Governor Dr. Tess, Congressman, Deputy Speaker Pablo Jan Garcia, Congressman Sunny Lagun, Congressman Lollipop Dizon, Congressman Janice Salimbangon, ang among inahan sa Liga, Mayor Cristina Frasco, o ang iyang kapikas, Congressman Doug Frasco. Board members, mayors, vice mayors, councilors, mahimbuntan kanatong tanan. It is with great honor and pleasure to introduce to you this morning the One Cebu slate for the municipality of Argao. Maria Cristina Almenye, Councilor. Butsi Almirante, Councilor. Rolando Rilien, Councilor. Ezekiel Sarcaoca, Councilor. Arnel de la Cruz, Councilor. Marciano Agravio, Councilor. Gus Anthony Bacalso, 4 Councilor. Inocencio Cesar Diez, 4 Councilor. Daghang salamat, mabuhay, One Cebu. Daghang salamat, Mayor Alan Cesaldo. Aniya karon ang atong mga piliunon gikan sa lungsod sa Dumaguete. Pinanguluhan ni Mayor Ronald Alan Cesante. Mayong buntag, daghang salamat, Governor Gwen, o mga kaubanan sa partido, opisyalis, o katong buot mahimong public servants 2022-2025 o tanan nga maayo kayo musigit may buntag natong tanan. Mauni ang linya sa Dumaguete sa wala pa mapuak na segundo distrito. Sa una, Abante Dumaguete, karon bangon Dumaguete. Ang atong Vice Mayor incumbent William Lagahe. Ang mga konsihales, re-electionist, Attorney Nico Sisante. Ikaduha, ang atoang re-electionist Michael Comedia. Another re-electionist Hilarion Jun Ayon Belsinia. Another re-electionist Consial Felix Villacorta. Another re-electionist Ernesto Todinot Tacos. Kaya ang among bago sa Canars, Coca Nicole Osorio. Nakahuman og tulo ka termino umaling Kevin Vilandres. O ang anak sa akong son kayo mga kauban sa politika sa Dumaguete, anak ni
Sean Mila Llanos, Ferdy Pfeifferts Llanos. Nakasalamat. Vamos, Dalagete. Nagasalamat, Mayor Ronnie Sisante. Atong isunod karon ang mga milyonon gikan sa lungsod sa Oslo. Pinamaluhan ni Mayor Ronald Guaren. Mayong buntag kanatong tanan sa atong pinanggang gobernador Gwen Garcia, kanimo Deputy Speaker Pablo Jan, mga kauban ko sa One Cebu candidates, pusmo na ako may buntag kanatong tanan. Garbo na ako nga ipaila-ila kaninyo ang akong mga kabangon, ang mga kandidato sa One Cebu sa among lungsod sa Oslo. Ang akong kaabag, Vice Mayor Leonardo Dodong Rendon. Akong mga konsihales, Konsihal Fidel Ricardo Idel Nazareno, Konsihal Eldebrando Brando Romares, Konsihal Franz Carl Ite Barira, Konsihal Petronio Julina Jr., Konsihal Paul Romas, Konsihal Gwendolen Gwen Galliano, Konsihal Carlos Aloy Mirasol, o kakatapusan pero diliwit ng akong anak, Konsihal Rona Marie Teres kay Marie. Nagakik salamat kung may buntag na natong tanan. Salamat, Mayor Ronald Guaren. Aniya karon, atong isunod ang atong mga bilyonon gikan sa ikaupat nga distrito. From the 4th District, Congresswoman Janice Salimbangon. Boyong ni Board Member Kelly Shimura. O Board Member Horacio Paul Franco. Ilang isa, ilang mga kamot. Salamat. Karon atong paminaon si Congresswoman Janice Salimbangon alang sa iyang Pledge of Support. Thank you, Sam. Sa atoang pinalanggang gobernadora, the #1 governor sa tibuok Pilipinas, Governor Gwen Garcia. Ang atoang Deputy Speaker, Secretary General sa One Cebu, Congressman PJ Garcia, Congressman Duke Frasco, Congresswoman Lolipa Uwano, Lizon, ako Bisaya Party List, Congressman Sani Lagun, ang ato ang incoming Vice Governor, Vice Gov Dr. Tess Herosa, ang ato ang mga board members, atong mga mayors. Ako lang special mention ang akong mga mayors sa akong distrito. Ang ako ang atong mayor sa Midilin, Mayor Benjon Mundigo, Mayor San Shimura sa Danbantayan, Mayor Raul Hirona sa Tabuelan, Mayor Art Despi sa Bantayan, Mayor Tamar Espinosa sa Santa Fe. Ang ato ang mga vice mayors,
mga incoming mga vice mayors, incoming councilors, no? Maayong buntag kanatong tanan. Today, I would like to manifest my commitment and unwavering support to One Cebu Party. I believe in the leadership of One Cebu, the same way how my late husband, Congressman Ben-Hur, believed in One Cebu and supported One Cebu. Our family has been constant and will always be constant with One Cebu Party. Together with our leaders in the district, our mayors, our vice mayors, and our councilors will pledge to align all our efforts to work as one to achieve our goal of electing again one Cebu great leader, Governor Gwen Garcia. O kami sa 4 distrito, maningkamot jud mi kutob sa among mahimo nga mudaog jud ang atuang Vice Governor dito sa among distrito. Kay Tigo, wa naman niya siya problema, ang amon buhaton, paningkamutan, ang atong Vice Governor molusot jud. Kay kami dito sa among distrito, we are one for all for one. Daghang salamat, maayong buntag kanatong tanan. Daghang salamat, Congresswoman Janice Salimbangon. Karon ani ang atong mga pilionon gikan sa lungsod sa Tabugon. Pinanguluhan ni Mayor Francis Edward Salimbangon. May buntag na itong tanan. Una sa tanan, may kong katahuran sa ato ang pinakagwapa na gobernador sa Tibok Pilipinas. O di lang pinakagwapa, numero 1 po na gobernador sa Tibok Pilipinas, Governor Gwen Garcia. Ikaduha, ako apong Secretary General, ako pong idol aning politika. Si Congressman, Deputy Speaker, Congressman Pablo Jan Garcia. Si akong inahan, among inahan sa 4 distrito. Ang pinakagwapasan, ang usang kapikas sa ako ang late father, Congressman Ben-Hur, si Congresswoman Janice Salimbangon, Congressman Sunny Lagon, o One Party List, Congresswoman Olipap Dizon, o ato ang umaabot po na Vice Governor, Dr. Tess Herosa, ako ang mga former colleagues sa board member, nilagot ang Secretary Saon. Good to see you all. And sa tanan po ng mga mayors, upcoming mayors, incumbent, vice mayors, councilors, I would like to present to you sa grupo na magpadayon sa serbisyong tatak sa Limbangon. Ang pagtubig sulbaron, ang pagtrabaho tabangon, bangon tabogon, pinaagi sa serbisyon sa Limbangon, sa team sa Limbangon, sa lungsod Tabogon, akong Vice Mayor, si Attorney Eric Alivio. Ang incumbent po na councilor, si Jojesa Hortelano. Ang incumbent nga po na councilor na pa-re-elect, Jerome Escalona. Kapitan Kit Sherwin Vichus, Kapitan Merlino Alivio, former councilor Anisito Panloyo. Of course, another one is Venerando Manuluyo, ang konsehal na Wayne Pili-Pili, Martin Ituli
o Michael Hortelano Tan. Salamat kisanan and good morning to all. Daghang salamat, Mayor Francis Edward Salimbangon. Atong isunod ang atong mga piliunon gikan sa lungsod sa Tambuelan. Pinanguluhan ni Mayor Raul Herona. Niya si Doktora Tess Hermosa Canano, kamot me. Niya sa Secretary General sa Partidos Hospice, the Congressman amigo na ko sa Nilagon, Congressman Lograsco, niya Congresswoman ako sa 4th District, si Congressman Janice Salimbangon, Congressman Lollipop o si maabot yun yung Congressman si Itzel Darius o Presidente na mo sa buong kapunungan sa mga mayors, Ma'am Cristina Garcia Nasco, kanatong tanan may buntag sa lungsod sa Tambuelan. Kanang gog mo niya mo aron nga grupo nga makiusag yun kuyog sa Partido Mansibo. Ang akong si Mayor, ako igsoon, si Vice Mayor Rex Casiano Herona, ang Councilor, si Councilor Inconvenient Lisa Bravo, Councilor Abon Arellano, si Councilor Pilar Cole, Councilor Aikomo, Councilor Tatamaki Hilona, Councilor Chaco Councilor Ramel Pilamat, Councilor Alberto Kumahe. Salamat. Daghang salamat, Mayor Raul Herona. Aniya karon ang atong mga piliunon gikan sa lungsod sa Daan Bantayan. Pinanguluhan ni Mayor San Shimura. Daghang salamat. Ako ang pagyubo una sa ato ang mapinanggaon, pinaka-update o pinakakugihan nga gobernadora sa tibuok kalibutan. Ang atong pinalangga numero 1 nga gobernadora, Governor Gwen Garcia. Sa ato ang mga maaplikon kayo nga mga higala nga mga kongresista, sama sad sa atong pinalanggang gobernadora, mapinanggaon o mga maaptik kayo. Unahon ako ang ato ang Congressman sa 3rd District, Kong PJ Garcia. Ang amuang pinalangga nga Congresswoman sa 4th Distrito, Congresswoman Janice Salimbangon. Congressman Duke Frasco. Congressman Lollipop Juan Odizon. Congressman Sunny Lagon of Ako Bisaya. And of course, incoming Congressman Mayor Joy Joy Aligado. Incoming Congressman Edsel Galios. Ug ako gining ipauwahi, Gov, kay karon ba ko kay bawo nga nindot kay ning atong grupo gahi ida ini. Mas maayo tuod ang gahi kaysa magduda ta. Ang ato ang maabot nga Vice Gobernadora Dr. Tess Hermosa. Sa ato ang mga amigo o mga higala nga mga konsihales, vice mayors o mayors, pinumuluhan sa amuang abdi kayo nga LMP President Mayor Cristina Frasco. Sa ato ang mga board members, ako lang rin usahon ko ang mga board members sa naadin ha ang ako ang pinakapinangga na kapikas, pinakagwapa, board member Gary Shimura. Ang grupo sa Daan Bantayan, since gikan pa samahan yun, the late Governor,
Pabling Garcia. Nagpabilin gyud bisan pa man og nagkalain-lain ang naong politika sa probinsya, but we remain to be one Cebu up to now. And we will always be a soldier of one Cebu. Sa lungsod sa bantayan ko, ania ang amuang grupo, ang ato ang Vice Mayor YPLD number 1 Councilor Elver Ali Abukay. Atong mga konsehales, Maria Brigidadora Bridget Tatawan, Konsehal Randy Tagoy, Konsehal Wendell D. Rosel, Konsehal Jupiter Jupjup Rosel, Konsehal Luis Marvy Luot Pinos, Konsehal Juanito Ibanez, and Konsehal Simplicio Boy Mandos, and Konsehal Rex Novamos. Munigop ang Team 1 Cebu! Thank you. Daghang salamat, Mayor San Shimura. Aniya karon ang atong mga pilionon gikan sa lungsod sa San Remigio. Pinanguluhan ni Mayor Alfonso Bestolante. Maayong buntag sa tanan, sa tuang the pride of Cebu, the ever competent, the First Lady Governor for the province of Cebu, ang atuang pinalanggang Governor Gwen Garcia. And of course, ang atuang mga congressman, mga representatives nato from their district, ang atuang Congressman PJ Garcia, ang atuang guwapa nga kongresista sa 4th District, ang atuang Umari, asawa sa atuang Hug sa Cebu, Hug sa Saremei sa 4th District nga Congressman Benor Salimbangon, ato sugaton ang amuang inahan sa 4th Distrito, Honorable Janice Salimbangon. And of course, ang atuang mga congressman uban, si Congressman Lollipop, and ang atuang ako Bisaya po, Congressman Representative si Sunny Lagun, and ang atuang Vice Governor, Dr. Herosa. And to all our board members, I am proud to present ang atuang slate sa One Cebu from the municipality of San Remigio. Akong unahon pagtawag ang atuang Vice Mayor, Honorable Ruho Capuno. Then for her third term, Honorable Maria Vida Pestolante. Another councilor, second term, Councilor J. Olivar. Then ang iyahang sister, Councilor Joyce Olivar. Another one from the mountain barangays of San Remigio, Councilor Iluminado Ornopia. And Councilor Benjamin Rondina. And then our veteran Councilor, Councilor Wendrix de la Piña. And our another lawyer councilor to become in the San Municipality of San Remigio, Councilor Valeriano Baluon. And lastly but not the least, our last councilor, Councilor Sandy Kibo Kibo. I am proud to present that is the slate of One Cebu for the municipality of San Remigio. Good morning, everyone. Daghang salamat, Mayor Al Pestolante. Aniya karon ang atong mga pilionon gikan sa lungsod sa Medellin, pinanguluhan ni Mayor Joven Montigo Jr. May buntag na itong tanan, especially sa ito ang Talahoron,
o ato ang inspirational leader sa One Cebu, sa province of Cebu, Honorable Governor Gwen Garcia. Sa ato ang Secretary General sa atong party, Deputy Speaker BJ Garcia, Congressman of the 4th District, Honorable Janice Salimbangon, Congressman Doc Frasco, Congressman Lollipop Puano, to our incoming Vice Governor, Dr. Tess Herosa, to our Liga President, Honorable Mayor Cristina Frasco, kauban nato sa party mates sa One Cebu, ang lungsod sa Midilien, ang opisyalis o katauhan believe in the aspirations and ideals of One Cebu. In fact, all the municipal officials, ikan nako, Vice Mayor, and all the incumbent municipal councilors ng Puyo, and we have one newcomer, and all the barangay captains of our town are One Cebu members. I'd like to introduce ato ang Vice Mayor, unfortunately currently in isolation, but I'd like to still acknowledge him, Honorable Vice Mayor Alim. Ay mo kagol negative niya. Honorable Councilor Lee R.G. Villapis, Honorable Councilor Raymond Olivar, Honorable Councilor Joselito Yurat, Honorable Councilor Charlie Marie Montilla, Honorable Councilor Agnes Yaon, Honorable Councilor Romeo Tapayan, Honorable Councilor Vincent Suwan, and our newcomer and the sure winner, Mr. Harold Salimbangon. Daghang salamat ko, mabuhi ang One Cebu, and good luck na itong mga kandidato sa One Cebu. Daghang salamat, Mayor Benjun Mondigo. Ang atong mga pilionon gikan sa lungsod sa Santa Fe, pinanguluhan ni Mayor Ethamar Espinosa. Sa atong mapinanggaon, umaptik na gobernadora sa probinsya sa Sugbo, Honorable Gwendolyn Garcia, ug sa tanang One Cebu official candidates mayong buntag ka natong tanan. Gob ang Santa Fe nagpabilin ug magpabilin nga baluarte sa One Cebu. Ug aniya ang atong official candidate, akong iuna-una pag-ila-ila ang akong Vice Mayor, Honorable Mary Grilly P. Cabrera, Councilor Ryan James Mariolin, Councilor Ray Catalunya, Councilor ang pinakahamis o pinakagwapa, James Philip Lau, Councilor Al Raico, Councilor Wilfredo Batabalunos, Councilor Proline Bataycan, Councilor Felicimo Badersan, at Councilor Ginor Marabe. Daghang salamat, Mayor Montan. Daghang salamat, Mayor Tamar Espinosa. Aniya karon ang atong mga pilionon gikan sa lungsod sa Bantayan, pinanguluhan ni Mayor Arthur Despi. Mayo kaga sa aton katanan, akong yukbo sa
atong leader, unang babaeng gobernador sa Sugbo, Governor Gwen Garcia. Ang atong sunod nga Vice Governor, Dr. Tess Herosa. Ang atong Secretary General sa Partido 1 Cebu, Deputy Speaker Congressman PJ Garcia. Ang among Congresswoman sa among distrito, Janice Salimbangon. O ang atong mga Congresswoman o Congressman sa nalaing distrito, mga board members, mga opisyalis sa atong partido o sa talang membro. Ako, mapasikarbohon nga mupresenta sa among line-up sa lungsod sa Bantayan. Ang atong Vice Mayor, Antonio Montemar. Incumbent Councilor Abraham Desamparano. Incumbent Councilor Orlando Layese. Incumbent Councilor Jeffrey Barito. Incumbent Councilor Janet Ubahim. Incumbent Councilor Markham Mansueto. Magpapili pagkakonsehal atong kapitan sa tingkat na barangay Cap Edwin Pindig. Magpapili pagkakonsehal Dr. Apollo Sisa. Magpapili pagkakonsehal Atty. Stalin Larina. Salamat. Daghang salamat, Mayor Art Despi. Ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Manredejos, pinangaluhan ni Mayor Romeo Villaseran. Apan adunay kakulingan siya ang upagila sa ilang mga kandidato, mao si Vice Mayor Floreto Batayola. May kontak kanatong tanan. Gugwin, proud to present the Cebu, 1 Cebu slate, iyan sa lungsod sa Manredejos, Isla sa Bantayan. Pagka-Mayor, Engineer Romeo Villaseran. Pagka-Vice Mayor, iningubos ninyo ang alagad, Barangay Captain Torito P. Batayola. Pagka-Konsihal, Councilor Julius Villaseran. Councilor Owen Taroga. Councilor Chandri Kikli. Councilor Elvin Santelian. Councilor Perla Molina. Councilor Frederick Salazar. Councilor Bernabe Compra Sr. Councilor Vinny Cyrus Limatapia. Daghang salamat. Daghang salamat, Vice Mayor Floreto Batayola. Isulod na ito karon ang atong mga pilyonon gikan sa ikalimang distrito, 5th District. Pinanguluhan ni Congressman Duke Frasco. Boyong nila ni Board Member Red Duterte. O Board Member Michael Joseph Mike Villamor. And now the raising of their hands. Salamat. Inihigayon na atong paminaon ang Pledge of Support gikan ni Congressman Duke Frasco. Daghang salamat sa maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag, ilabi na gyud sa ato ang kugihan, maabtik o pinakagwapa na gobernador sa tibuok kalibutan o universe pa gyud.
ang inahan sa kanunay hinabang o ang ako ang pinalanggang inahan. Ang ato ang pinalangga nga gobernador sa lalawigan sa Sugbo, Governor Gwen Garcia, masipang pakpakalang kanina. Sa ako ang idol ngadto sa Kongreso, ang ato ang Deputy Speaker Pablo John Garcia. Sa silingan nato nga distrito, Congresswoman Janice Talimbangon. Sa ako ang neighbor sa ngadto silingan ra nako nga opisina ngadto sa Kongreso, ako Bisaya Party List Congressman Sunny Lagon, masipag pagpakalang kaniya. And sa silingan sa nato sa Lone District of Mandawi, Congresswoman Lollipop Buano Dizon. Akong katahuran sa ato ang umuabot na BC Gobernador, kahapon lang ko nakadungog sa iyahang diskurso, makaingon ko nga ngayon gyud kayo ni atong suportaan o atong himuon nga umuabot nato nga BC Gobernador, Vice Governor Doc Tess Herosa. Sa ato ang mga board members sa 4, 5, 6 distrito, sa ato ang mga mayor nga naa diri labi na gyud sa 11 ka mayor o magpapili pagka mayor sa 5 distrito. Special mention lang sa kapikas sa ako ang kasing-kasing ug sumpay sa ako ang kinabuhi. Pasaylo ako sa uban mga lady mayors kung maingon ko ini ang pinakagwapa na mayor sa tibuok kalibutan. Ang ako ang pinalanggang asawa, Mayor Cristina Frasco. Sa ato ang magpapili o mga incumbent vice mayors, sa ato ang mga konsihal, kanatong tanan, mayong buntag usab. Sama sa ako ang gingon kagahapon during the first day of the convention, ang puwersa o ang strength sa One Cebu wala lang makagikan sa sheer number of the members of One Cebu, pero nakagikan sa ato ang presidente o sa liderato sa ato ang gobernador nga si Governor Gwen Garcia. Ang ato ang lalawigan nakaangkon o kauswagan o kalambuan tungod sa ato ang gobernador o tungod sa iyahang kakugi, tungod sa iyahang matinabangon, tungod sa iyahang patakaran nga dili sulti ang pabuhaton kung dili buhat ang maoy pasultihon. Tuguti lang sad ko magpahibalo sa ato ang mga kauban sa One Cebu, no, unsa say kahimtang sa ato ang gobernador sa 5 distrito kay tingali na ay magpaabot ngadto kaninyo nga ang katpang sa ato ang gobernador makapapundo kuno ngari sa 5 distrito. Pero mosulti ko ninyo, base sa ako ang nakita lang, no, o base sa results atong niaging piniliay, ang ato ang gobernador nakaangkon biya og sobra sa 30,000 votes compared sa iyang katpang atong niaging piniliay 2019. Sa ato ang pagtanaw atong panahona, duha ra gov sa 11 ka lungsod or 11 ka LGU. Duha ra gyud nga inunta wala pa nato makabot ang kadaugan, no? Usa niini ang Danau, but ang ikaduha mao ang lungsod sa Sugod. Pero di pa kayo ko kay naaman special mention lang sad si Mayor Richard o si Mayor Muniz Rigan, murag kung Manila go mamawi na sila karon. So sa ako ang nakita, nindot man ang ato ang agi, pero dili lang gyud gyapon ta mo kumpiyansa, mamang na ang sulti kanunay sa ato ang gobernador nga dili ta complacent o dili ta mo kumpiyansa kay wala ra bay second place ani nga ato ang piniliay, no. So in behalf sa mga mayors, in behalf sa ato ang grupo sa 5 Distrito Gov, I'd like to pledge our full support to you, the person that has given takong kausaban o kalambuan sa ato ang pinalanggang 5 Distrito. Daghang salamat, may buntag.
Daghang salamat, Congressman Duke Frasco. Aniya karon ang ato mga pilyonon gikan sa lungsod sa Liloan. Pinanunguluhan ni Mayor Maria Esperanza Cristina Frasco. Sa atong inahan sa kanunay panabang ug akong inahan, Governor Gwen Garcia. Uban sa atong maabot na Vice Governor Dr. Tess Herosa. Sa atong Deputy Speaker sa One Cebu, Congressman PJ Garcia. Congresswoman Janice Salimbangon. Congresswoman Lollipop Owano Dizon, incoming Congressman Joy Alegado, Congressman Sunny Lagon, incoming Congressman Edsel Galeos, ug sa pinakagwapo nga congressman sa tibuok kalibutan, Duke Frasco, Unimaw Santaban. Sa mga incumbent ug incoming board members, sa akong mga kauban ng mga mayor sa tibuok probinsya sa Sugbo, both incumbent and incoming, tanang mga vice mayor, tanang mga konsihales, mayong buntag kaninyong tanan. Governor Gwen, sa tanang higayon na ikaw nagpapili pagka-gobernador dito sa lungsod sa Liloan, sukad sa tuig 2004, 2007, 2010, 2019. Ang Liloan naka-deliver gayon sa usa sa pinakadako nga margins alang kanimo sa tibuok probinsya sa Sugbo. Sa umaabot nga 2022, amo ng Usbongov un-an pagyud pagmaayo. Ug tungod kay dako man kaayo among pagduda sa imong katbang, gahi yun ang Liloan Gov magpadayong lig-on og lig-on alang sa One Cebu. Mapasigarbuon kita nga akong i-introduce kaninyo ang atong nagkahiusang One Cebu Team Frasco slate sa Liloan. Atong umaabot nga Vice Mayor, Vice Mayor Alju Frasco. Ang atong mga umaabot ug incumbent nga mga konsihal or incumbent Vice Mayor and incoming Councilor, Attorney Thelma Jordan. Incumbent Councilor Bernard Lopez. Incumbent Councilor Darwin Apas. Incumbent Councilor Kit Comendador. Incumbent Councilor Shari Cañete. Umaabot ng konsihal Kat Humapaw. Bumalik pa ng konsihal Edna Cala. Bumalik pa ng konsihal Doc Lito Pilapil. Daghang salamat kaninyong tanan. Magkita-kita ta sa kadaugan One Cebu. Daghang salamat, Mayor Cristina Frasco. Aniya karon ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Compostela. Pinanguluhan ni Mayor Richie Wagas. Kanatong tanan, mayong buntag, ilabi na sa atong mga kaigsunan nga paborito kayong magsunod sa online. Mayong gabi, mayong adlaw sa tanang mga Subuanon, asa man kamo karon sa suok sa kalibutan, aniya kamo nagsudong sa One Cebu Party Convention. In short, mayong gabidlaw kanatong tanang mga Subuanon. Ang milabayng eleksyon makasaysayanon sa 5th Distrito Cebu. Ang giingon nga imposible, nahimo posible.
ang dili mabukan nabukan. Kay ang 70 ka tuig nga abuso o pahimulo sa kahom isang likway na sa mga kawasnon nga gintuhanon sa probinsya sa Subo. O naangkon kining mga daugan tungod sa liderato sa One Cebu pinaagi sa usa ka beautiful lady governor with a brave heart, Governor Gwen Garcia. Salamat sa sakripisyo ang manunubos sa 5th Distrito. I'm proud to say and to introduce. Salamat, Congressman Duke Fresco! O sa atong board member, liwat sa iyang uyuan nga presidente, board member Red Duterte. O ang dili kapugngan nga anak sa buutan amahan sa Carmen Binyong Villamor, ang iyang anak, si Mike Villamor. Tiniyahan sa espiritu sa kagawasan o demokrasya with pardonable pride. Aniya ang mga opisyal na kandidato sa One Cebu sa lungsod sa Compostela, home of the free. Ining inyong bubos nga igsoon, freedom fighter, biktima sa martial law o diktadorya, pero karon BBM. Malipay si PJ. Buong bansa, Moreno, basta Bisaya, Moreno. Sorry ko ba? Mubalik pagka-mayor, inyong ubos nga igsoon, Rexy Reyes Wagas. O ang akong Vice Mayor, Dr. Ronnie Mindaros. Konsihal Brenda Cordero. Konsihal Luis D. Reyes Jr. Konsihal Berna Hamili. Konsihal Ernesto Caga. Konsihal Gius Byron Panganiba. Konsihal Serapio Tijero Jr. Konsihal Marian Irraula. Konsihal P. Castro Yuson. Ang among pagamay o pagkampo sa atong gobernador, Palihogog, Tiwason, Tiwasi, Tiwasa! Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Richie Wagas. Ani ang karon ng atong mga piliunon. Gikan sa dakbayan sa Danao, pinanguluhan ni Mayor Thomas Trinidad Duterte. May buntag sa tanan. Kaming mga taga-Danao, aniya karon may sugong mikuyog sa bundok na nihatag na pong kausaban sa tibok 5th Distrito. We had the most daunting task of fighting for and with Governor Gwen, Congressman Duke, and the rest of One Cebu's candidates in the most challenging area of the province. We will not falter, we will never back down. Tugutin ko sa pagpaila sa mga kandidato sa One Cebu, Team Frasco sa Dakbayan sa Danao. For Vice Mayor, Buyito Quiros. Councilors, Terry Capote, Tiling Torano, Paul Ramos, Mela Casas, Nestor Magno, Joseph Manto, Temio Mero, Lolito Aguilar, Colon Lawas, David Lawas, Gauben, Gautes, Kongdog, we will fight till the ends with you. Para sa hayag nga kaumaon, ibalik ang Danao sa Danawanon. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Thomas Duterte. Ani ang karon ang atong mga piliunon gikan sa lungsod sa Carmen. Pinanguluhan ni Mayor Carlo Villamor. Ayaw buntag, our beacon of hope, Governor Gwen Garcia, Dr. Vice Gov, Congressman, the 5th
Pablo Jan Garcia, and Congressman Janice Libangon, Congressman Lollipop, Juan Odizon, and Congressman Sandy Lagon, and tanan board members, ay buntag. Muni ang line up sa lungsod sa Carmen. For Vice Mayor, ako magawang, former Mayor Gerard Villamor. Councilor, former Vice Mayor Al Davilas. Konsehal Salvi Capuno. Konsehal Arian B. Puno. Konsehal Hermes Morales. Konsehal Gerger Linto. Konsehal Irene B. Montel. Konsehal Rashid Takupo. And Konsehal David Dixon. Dagan salamat. Dagan salamat, Mayor Carlo Villamor. Aniya karon ang ato mga piliunon gikan sa lungsod sa Katmon. Pinanguluhan ni Mayor Avis Monleon. Maayong udto kanatong tanan na binigay sa atong pinakabuutan, pinakagwapa, pinaka-supportive. Number 1, Gobernadora sa probinsya sa Subo, Governor Gwen. Thank you kayo sa pagtabang sa Katmon. Sa among special mention lagi din nato sa ato nga maabot nga Vice Governor Dr. Nates. Sa among kinalanggang board member, Board Red Duterte. Kung man sa iyang partner na si Board Mike. Kung ang among pinaka-supportive, pinaka-buutan ayaw naman pagkuhan ako ba na Congressman sa 5th District, Congressman Doc Frasco. Mga mayors, mga board members, mga councilors sa full province of Cebu, I am proud to present to you ang kandidato sa lungsod sa Katmon. Natigil bahadlok sa mga Durano. Natigil bahadlok sa mga Durano. Naman ko si Vermongin, ako naginay ako. Paikot ko. Ang akong Vice Mayor, si Vice Mayor Arnel Poro. Ang among councilor, ang among Mayor for 3 terms, si Mayor Estrella Alibal, kakaroon na sa tanan ng Mayor man, ano sa kitay, konsihal sa lungsod sa Katmon, yung kapili, si Konsihal Go Barking. Ang incumbent councilor sa lungsod sa Katmon, karon nagpapili pag-usap, Cesar Coloscos. Yun man ang ako sa among Vice Mayor kanito, si Konsihal Celso Sosco Palayo. Ang abogado sa konseho, si Attorney Ruel Huban. Ang doctor sa education, Dr. Paulus Caniati. Ang kasamtahan na konsihal sa Barangay Corazon, Konsihal Guillermo Braga. Yun man, ang anak sa kapitan sa San Jose, Raul Sososco. Dagang salamat ko, mayabot ko kanatong tanan. Dagan salamat, Mayor Avis Monleon. Aniya karon ang ato mga piliunon gikan sa lungsod sa Sugod. Mayor Lisa Marie Monyin Striga. Good morning ko, Kong Du, Kong DJ, good morning sa tanan. Kauban ako from the Municipality of Sogod, Vice Mayor Richard Strigan. Councilor Arman Menchavez. Councilor Rex Bacayo. Councilor Edgar Sinita. Councilor Rolando Sautones.
kaibigan, atong isunod ang atong mga piliyonon gikan sa lungsod sa Borbon. Pinaguluhan ni Mayor Noel Dotillos. Magang salamat, Sam. Hanggang pagkakoko Martin, Sam. Mula sa tanan, akong respeto pagdahon na dili mapatok mo dili manabuan. May makalupig, no? Dig-on. Ugihan sa panahon sa pandemya, way lain. Ang atong pinalangga, maudigit maluya, Honorable Governor Ben Garcia. O ang iyang Vice Governor, karon pa minaginayala si Vice Doctes, kasi na isang masawa ni Dr. Dotillos. Karon pa minaginayala. Oy mga mayor, ako tabangan, ako na i-brief sa inyo. Bumasi ko. Vice Governor Doctes. Congressman PG, Secretary General, One Cebu Party. Akong surprise kinabuhay kasing-kasing. Congressman Doc Prasco, Congressman 5th District. Ang suod sa napong barkada, way lain. Congressman SL Lagon, Congressman Lollipop Dizon, Wano Dizon, Congressman Janice Salimbangon, board members, ako pinangang board members ako 5th District ko, si Red Duterte, o mga mayors, o vice mayors and councilors. Ang istorya sa politika sa lungsod sa Borbon. Pagsugod ng politika, councilor ko 15 years, vice mayor ko 6 years. Dugay na po ni pasilong sa pudyuhan sa Isaya sa mga Garcia family. 2016, ang fight, Sir Winston, ang resulta sa Borbon, dili na tamang hambog, didaog Sir Winston sa Borbon with a long margin. 2019, ibalik si Governor Ben Garcia, wala po yan, dilami mga hambog, makita ang resulta. Taso pa dyan, didaog pa si Janice, si Vice Governor Janice Salimbangon sa municipality of Borbon. Si Daphne Salimbangon, your sister ni former congressman. Karon 2022, may commitment ang place nila kinanglan sa Borbon. Nagstorya ni Medico, sa dili pa patos Borbon. Ang iyang kaayo o kakugi ang suportar sa diya sa Borbon, itubo ang Borbon. Infrastructure roads, Congressman Doc, in 2 years pagkapin, covered courts, financial assistance, gikan ni Governor Queens, promise sa kami dito sa Kapitolyo. May maikom na lang ko. So in return for sayang tabang sa Borbon Pampanga, awami ko pagbalik-balik pa. Kami na manikabot para nimo ang the whole state of the province of Cebu, One Cebu Party. So I will introduce ang akong full slate. 9 are incumbents. Mapag-ora ni former Councilor Pagya Casitas Borbon, Councilor Manuel Laraniaga, Maybay Catherine, Vice Mayor Roy De Milmo, Councilor Anisito Mansaler, Councilor Abdul Cabajo, Councilor Omar Rivera, Councilor Joselito Antigua, Councilor Alberto Melendres, Councilor Isolito Orot, Councilor Fernando Manuel Laraniaga, Maniato Pago, former Councilor. Daghang salamat, good luck na tutanan. God bless you. Keep safe. Daghang salamat, Mayor Noel Dotillos. Mula bangta sa lungsod o sa isla sa Camotes. Ani ang karon ng atong mga piliyonon gikan sa lungsod sa San Francisco. Pinanguluhan ni Mayor Hector Capao. Sa atong pinalanggang gobernador, Governor Gwen Garcia, sa atong piliyonon
karon pagka-busy gobernador, Dr. Ates, sa mga congressmen sa nagkalain-laing distrito, mga board members, mga mayores, of course, among amahan sa 5th distrito, naghatag takong kausaban sa 5th district, Congressman Joe Frasco. Niya ang among pundok sa San Fran nga komitido kayo nga musuporta sa One Cebu o sa Team Frasco. Atong kumabot nga Vice Mayor, former BIFAR Regional Director, BIFAR 7, Vice Mayor Andres Andy Bohos. Mga konsyales, mga former councilor ng North Valley, Aaron Ken Capao Jr. We have also Engineer Emilia Maningo Bacos. Gibbs Bato Balolos. Haijia Jai Maningo Capao. Raymond Mark Andrade. Rodel Odette Alvarez. Lee Bobo Mangal. And Sharon Sansan Valientos Tama. Ito, mauni ang among punta sa San Juan. Ginawi sa una man ko political exercise. Pilipin, I hope na yan naman si Kong na nakasad mo kasi katilawan na rin madami mainat na ninyo. Anyway, si Kong at ang last election is without going to San Fran. So, kasi marami karoon, marami na rin. Salamat. Salamat, Mayor Hector Otoy Capao. Gikan sa lungsod Sapporo, pinanguluhan ni Mayor Luciano Oy Rama Jr. The most active and result-oriented and no-nonsense Governor Gwen Garcia. Sa atong mga our Congressman ng 5th District, ang paglaom sa 5th District, Congressman Joe Frasco. Ang ibang mga Congressman, mga board members, mayors, vice mayors, kanatong tanan, mayong punta. I used to be die-hard member of the family nga die-hard yun sa Bacol for so many years. Karon ibalik ko. Munta na sila nga naman. Ano ako ninyong kamotes? For 70 years, halos stagnant. Almost, di man ang ikadebate sa tanan. Halos wala ginitabo, wala gin progress. But when Governor Garcia came, and also Congressman Joe Frasco, dramatic, spectacular change ang improvement. Ang tourism, hindi ba naman na nakabooming kung hindi ba sa mga programs ni Governor Gwen. Healthcare karon. With the pandemic, tanan nakatilaw. Ang utana ko sa mga tao, grassroots, anong nibutaran mo? Anong nibutaran mo ni Joe?
Sir, nagmata nami. Nakita na namo ang diferensya sa ilang buhat as compared sa previous administrations. Now, I am only after the development sa Camotes, especially sa ako Oro. That's why. Asa mo po? At tubago anong sigilong yapon mo. Barkada. Para may hitabo. You know? Kung wato si Governor Gwen sa Camotes, it's all work. It's all work. Wala ikaw nagatian. Party or you know what? Hindi resulta. Hindi nga nag-change na mind. Ibalin. Okay. Thank you. Now, here is my lineup. Go. Vice Mayor Amy Carcillier. He is still on vacation. Pero coming next week. For councilors, Councilor Lucio Laros Jr. Councilor Pablo Jesus Rosauro. Councilor Pilotio Polanco. Councilor Rosa Fe Gurgonio. Councilor Dennis Hanson. Councilor Rogan Donaire. Councilor Leo Baranas. And last but not the least, Councilor Romel Gonzalez. Thank you. Asenso Moro. Daghang salamat, Mayor Boy Rama. Aniya karon ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Tudela. Pinuluhan ni Mayor Ann Tirando. Mayong buntag sa inyong tanan. Mayong unto sa inyong tanan. Mayong buntag, Gwen Garcia. Akong idol, kaya di ako diri. Ang ako sang amahan, kaya di ako diri. Ang pinakamamahal namong Congressman Doc Frasco. Kung kamo ay nakadaog sa una sa Tudela, maningkamot kami nga mao gihapon nga makadaog mo sa Tudela. Ang akong line-up officially sa ng One Cebu, Tudela, Camotes. Vice Mayor Ronald Donaire. Councilor Elton Brian Serna. Councilor Samuel Solante. Councilor Felix Rosal. Councilor Anesito Valermo. Councilor Manuel Estremos Jr. Councilor Rosalie Rosos. Councilor Herminihildo Morata. Councilor Emerito Talabog. Mabuhay ang One Cebu! Daghang salamat, Mayor B-Boy Tirando. Aniya karon ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Pilar. Pinuluhan ni Mayor Joseph Malaluan. One Cebu. Akong pagyugbo, pagtaho sa mga namunuan sa atong partido, ilabi na gayon sa atong inahan sa probinsya, sa atong inahan sa partido,
matod pa ni Congressman Juke Frasco inahan sa kanunay hinabang, Governor Gwen Garcia. Ako sa napagyukpok sa atong umaabot Vice Gobernador Dr. Tess Herosa. Akong pagtahon usab sa atong Secretary General sa atong partido, Deputy Speaker PJ Garcia. Sa atong mga kongresista na karon sa atong tigom, ilabi na gayon sa akong idol, akong amigo, ang paglaom sa 5th Distrito, Congressman Juke Frasco, Congressman Lollipop Juano Dizon, si Congressman Sunny Logon, o si Congresswoman Janice Talibangon. Sa akong usab, mga board members na niya karon. Bob, ako, Nagarpo, kay Pailaila, sa atong partido, ang atong mga kandidato sa lungsod sa Pilar. Akong unahon ang akong partner, incumbent Vice Mayor Antonio Ceballos. Akong isunod, siya sa ka-former Vice Mayor na karon magpalandong isip konsihal sa atong grupo, former Vice Mayor Eli Borinaga. Akong isunod, usap-usap, former Vice Mayor na magpapili pagka-konsihal, former Vice Mayor Inday Grace Borinaga. Akong isunod sa kakanhi General sa Philippine National Police, incumbent Councilor Honorable Agustin Lloveras Jr. Akong isunod, akong igsoon si Engineer Rinaldo Malaluan Jr. Akong isunod si Engineer Wilson Umandak. Akong isunod ang atong incumbent ABC President na magpapili pagkakonsihal, si Honorable Mario Magalan. Akong isunod ang atong incumbent konsihal, Honorable Bayet Ann Taho. Akong isunod ang atong kanhi konsihal na mubalik pagpapili, si Eliasar Arellano. Gop, kami ang mudala sa tingog sa One Cebu dito sa lungsod sa Pilar. One Cebu! One Cebu! One Cebu! Daghang salamat! Daghang salamat, Mayor Joseph Malaluan. Moto ang atong tanang pilyonon gikan sa ika-5 distrito. Atong isunod karon ang atong mga pilyonon gikan sa ika-1 nga distrito. Congressman Daphne Lagon. Puyog nila ni Board Member Nadeo Oano Jonki Oano o Board Member Glenn Soto. Puyog usap sa atong ako party list, Congressman Sunny Lagon. Sa nga ni Inday Daphne, isa sila sa ilang mga kamot karon. Salamat. O karon atong paminaw si Congressman Sunny Lagon sa iyang pledge of support. Thank you so much at ayong buntag ka natong tanan. Sa atong pinalanggang Governor
the one and only, ang pinakakugihan ng gobernador sa tibuok Pilipinas, Gobernador Gwen Garcia. Sa akong mga kauban nga sa Kongreso, no, ang idol na mutanan dito si ang Deputy Speaker, Congressman PG Garcia. Ay buntag. Ako nga neighbor, no, sa office na ako dito sa Kongreso, si Congressman Doug Brasco of 5th District. Congresswoman Janice Halimbangon of 4th District. O nga akong amiga, ang incumbent congresswoman sa 6th District, o kung maabot nga congresswoman sa Lone District of Mandawi, Congresswoman Lolipap Wano Tison. Ako maabot na ito nga Vice Governor sa Province of Cebu, Doc Tess Herosa. Ang ako nga second nominee sa akong Bisaya Party List, si Mayor Joyce Aligado. Ako maabot nga congressman sa segundo distrito, si Congressman Itziel Galios, may buntag. Sa tanan nga board member o sa tanan nga mayors o vice mayors o tanan nga municipal councilors nga naadri karon, may buntag usab kanyo tanan. In behalf sa ako nga wife nga running for congresswoman sa 6th distrito o sa tibuok nga 6th distrito sa Province of Cebu. Sa konsolasyon under the leadership of Mayor Nini Aligado o sa tanan nga municipal councilors o ang sulit nga 21 barangay captain sa konsolasyon o diri sa Cordoba, very special din Cordoba, no? Si Mayor Titsi, under sa leadership ni Mayor Titsi o ang tibuok nga 13 nga barangay kapitan o tanan nga municipal councilors. Apil na ang kaakbang ni Mayor Titsi na si Tito Isuwan o ang iyang slate, pledge our support for the candidacy of Governor Gwen Garcia. So, solid kami gob sa 6th distrito nga masuporta sa imo nga kandidatura as Governor sa Province of Cebu. So, thank you so much o mayong buntag kanino tanan. Daghang salamat, Congressman SL. Aniya karon, atong isunod ang mga pinionon gikan sa lungsod sa Konsolasyon, pinanguluhan ni Mayor Nene Aligado. Daghan kaayong salamat sa atong inalangga nga Governor Abtik, Guapa, Kugihan o lantip pagyo. Pati nga yung gibaw sa ng lantip. Bright na Governor Gwen Garcia. Atong umaabot na Vice Governor Doktora Tess Herosa, ako na siyang igagaw. Taga-konsolasyon pa dyan. Atong pinalangga na Deputy Speaker nga lifeline po sa One Cebu Party, Deputy Speaker PJ Garcia, Congressman. Sa among inalangga na kongresista sa 6th Distrito nga biyaan na unyak ko niya. Kay adto na siya sa Lone District of Mandawi, Congresswoman Lolipap Wano Tison. Sa kapikas sa akong kongresista nga suportahan o tabangan si Congresswoman
Daphne Arias Lagun ug karon niya ang iyang mamili nga kapikas atong party list congressman ug magpapili og usab Congressman Sunny Lagun. Sa 4th distrito nga kongresista, Congresswoman Janice Salimbangon. Atong kongresista sa 5th distrito, Congressman Duke Frasco. Umaabot ng congressman sa 2nd distrito, Edsel Galios, my best friend. And of course, ang akong amigo sa Tisha, ako siyang pulihan pagka-mayor sa amo. Magpapili siya kongresista, kauban ni Congressman Sunny Lagun, Mayor Joy Aligado. Among presidente or atong presidente sa LMP, si Attorney Mayor Cristina Frasco. Mga board members, ang duha nako ka board members na murag way dapig-dapig mga kinagwapuhan, Honorable Junkie Uwano, and Honorable Glenn Soco. Sa akong kaubang mayor, kay duha ra may kalungsod, ang nahabilit nga 6th distrito, Mayor Tetsi Cho. Sa tanan nga mga magpapili pagka-mayor o mubalik o pagka-mayor, vice-mayor o mga konsihales, paninyong tanan usa ka mayong adlaw. May adlaw. Governor Gwen, we're very thankful nga imon hindi patawag ang usa ka convention kay kami naghinam-hinam sa gyud nga imo mimpundupon aron kakita mis among mga kauban. And proven with the event yesterday and today, unsa pa may pangitaon, winner na ang one Cebu. Ako mahinangkon mupaila sa magsuporta sa One Cebu sa akong lungsod. Kining ubos niyo igsuon, mubalik pagpapili pagka-mayor, o ang akong vice-mayor, si Victor Maglasang Jr. Inducted Councilor. Si Marilu Pipito Cason. Inducted Councilor. Si Brando Paluma Quizon. Inducted Councilor. Si Bienvenido Hugo Irma. Si Fredelino Libon Herrera. Edna Malagar Perez. Salome Ibali Palang. Alfred Francis Uwano. Lalinka Ingking Beltran Elio. Mga kaigsunan ko, mauni ang magdala sa tingog sa One Cebu sa konsolasyon. Gov, kamay raming potante, 94,000 lang. Daghan kayong salamat, maningkamot ni na ang One Cebu mao'y magdala sa bandira alang sa kalabukan. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Nene Alegado. Aniya karon ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Cordova. Pinanguluhan ni Mayor Mary Therese Itoy Cho. Maayong udto kanatong tanan. Ako ang pagyubo o pagtahod sa atuang mapinanggaon o atuang pinanggang Governor Gwen Garcia.
sa ato ang incoming Vice Governor, Dr. Tess Herosa. Sa ato ang Deputy Speaker, Secretary General of One Cebu, ang atong gwapong Congressman, PJ Garcia. Sa 6th District, Congresswoman Emery Lollipop Owani Dizon. Ang among mga gwapong board members, Board Member Glenn Soco, Board Member Jonky Owani, Congressman Duke Frasco, uban sa iyahang asawa nga gwapa, ang amuang Mayor's League President sa Cebu Chapter, Mayor Cristina Frasco. Congressman of Ako Bisaya Party List, Sunny Lagun. Congresswoman Janice Salimbangon. Honorable board members of other districts of Cebu, congressmen and congresswomen, mayors and councilors. Maayong adlaw pag-usap kanatong tanan. Una sa tanan, Gov, daghang salamat sa imuhang pagdala kanamo diri sa One Cebu. Sa niaging tuig, pagkahitabo sa pagkapanaw sa akong amahan, Secretary Adelino Pagliosito. Unang ning mensahe nako si Governor Gwen. Ug ingon ko niya, Gov, wala na ko'y amahan. Ikaw na gyud ang ako ang inahan sa politika. Ug salamat ko nga imuha gyud kining gituman. Ug mao kini ang akong mga kaubanan nga dili mubabag ug muabag. Our incumbent Vice Mayor, Simil Tino M.M. Sidon. Pagpapili o pagkakonsihan, incumbent Councilor Samuel Sumaga. Incumbent Councilor Jonathan Gairanon. Our former Vice Mayor for Councilor Danilo Sinoguan. Coming Councilor Antonio Pugoy. Incumbent Councilor Roque Iburan. Incoming Councilor Dominador Aitona. Sa Cordova Go, walay puas ang among suporta kanimo. Kaya pa Cordova, kaya pa One Cebu. Sa dili pa ko kalimot, gusto na ko ipailaila sa tanan ang ako ang kapikas, ang sulundunon nga bana kay sigig sunod-sunod sa asawa. The Cebu Korean Association President, Mr. Bong Wancho. Salamat, Mayor Tinchi. Karon na ato isunod ang atong kongresista, and she is running unopposed sa Dakbayan sa Mandaue o umabot nga Lone District of Mandaue, Congressman Emery Lollipop Owani Dizon. Oyog nila ni Board Member Glenn Anthony Soco o Board Member Jonky Owani. The raising of their hands. Daghang salamat. Karon atong paminaon ang pledge of support inga ni Congresswoman Lollipop Owani Dizon.
number 1 province. Ang pinakaunang babaeng gobernador sa lalawigan sa Subo, Governor Gwen Garcia. Our Deputy Speaker, Congressman Pablo John Garcia, our Secretary General. Akong kauban sa Kongreso, Congressman Duke Frasco, Congressman Jadis Sangibawan, Congressman Sunny Lagun, kung atong umaabot na Vice Gobernador, akong suod nga amiga, nga taga-Mandawihanon na sad, Vice Governor Doktora Tess Herosa, atong umaabot ng mga kongresista, puhon ako na sa niyang kauban sa Kongreso, Mayor Joy Aligado, and umabot Congressman Edsel Galios, sa tuang mga board members, ilabi na yun sa among mga gwapo nga board member, akong isuon board member Tadeo Choki Buano, board member Glenn Soko, sa atong mga mayor, headed by our LMP President, ang guwapa, Mayor Cristina Garcia Brasco, atong mga Vice Mayor, councilors, candidates, and of course, ang akong mga kauban sa Team Mandaue, headed by our Mayor Jonas Cortez, to my fellow public servant, and akong tanan, maayong buntag. Maayong buntag, and akong tanan. For as long as I can remember, my family has always stood behind the Garcias. Sa akong nahinumduman, sa akong apuhan, na si Inco Pino, supported the late Noy Pablin Garcia. To my father, Teddy Buano, being one of the few supporters of Governor Gwen when she first ran for office. I myself have always supported Governor Gwen and she never disappointed me. Aniya ta karon, di barog, nagapundo, nagkahiusan, nagpakita na musuporta sa One Cebu because she never led us down to the wrong path. Governor Gwen, we believe that she is the best person to lead us out of these unprecedented times. During the past 2 years, hapit taga-adlaw, adunay mga dili nito kaguol ng mga balita. Hadlok para sa atong mga pamilya. But every day, Governor Gwen showed us determination and boldness. Now, not ever before, we need a leader with confidence, with fortitude, with courage, and with tenacity. Someone who is not afraid to stand by One Cebu. Muna, the kind of leadership that is uniquely Governor Gwen Garcia. Mabuhi kago o mabuhi ang One Cebu. Dagan po sa inyo. Kaya salamat, Congresswoman Dizon. Karon, aniya ang ato mga piliunon gikan sa Dakbayan sa Mandaue. Sanglit anunay kakulian si Mayor Jonas Cortez, ang upaila sa iyang mga kauban, mao si Vice Mayor Glenn Berceli. Mayapon na itong tanan. Doon na tayo nahan sa kanunay panabang, nasa tayo nahan na kanunay mutabang. Ang akong refer na po sa akong Lady Gobernador
Gwen Garcia. Tagatong gusto ko You might be surprised why I am standing here instead of Mayor Jonas Cortez. He is now isolated. Karon kay nagsakpan sa COVID-19, no? Wala sa ugamtin na dito. Kunya, ang ako sa Pinalangan, Igagaw, ang atong Congresswoman sa 6th District, Congresswoman Lollipop Juan Lizon, ang atong board member, ang atong suod kay Igagaw gihapon, board member Jonky Juano, walang sa board member na aking suod tayo, Glenn Mercedes Soco. Glenn Soco na doon. Hindi ko sagot. Mga nga, kaninyo tanan, nakunta na dire, PJ, tanan, San Dilagon, Daphne, Janice, tanan, Idsil, Amigos, Joy, kanapon ba ng mayors, vice mayors, mga konsihal, future councilor, mga improvement, ang Mandawi karon nagtangko og 12 na konsihal. Muna allow me in behalf sa atong mayor, sa among mayor, sa siyudad sa Mandawi, akong masahon na pangalan, palihog lang, indog mga kahabang sa Mandawi. Councilor Jesus Cancilia Jr. Future Councilor Mario Bihag. Convent and Relationist Ningsol Kapahog Jr. Convent and Relationist Cortez Madrid Safra. Councilor Kopi Lupa Castillo. Councilor Jane Deman. Councilor Anjo Vitalina. Councilor Jimmy Mambas. Councilor Cynthia Video. Councilor Krishna Son Ruiz. Councilor Malcolm Sino Francis. Councilor Joel Sino. Ang pinagdami ko, nakakumit na niyo, pero dili pa kumitin. At katong na ko ni Mana ha, Mana nga karon in behalf sa among Mayor Jonas Cortez, yung ko ninyo nga ang man Cebu, tanaw ko, daw ko yun, no? Muna, maghinaw ko na tintangaan nyo karon, padayo ang suporta sa atong Lady Governor Gwen Garcia ang mga straight niya. Kaya salamat, kung Pinoy, Vice Mayor Jeff Mercedes. Maraming salamat. Now, akong yan yung tanan at subo ini sa audio-visual presentation. Tinuod, daghang wala kailan ako. Kay dili ko gikan sa inila o gamhanang pamilya sa politika. Ordinaryo lang ako nga anak sa Subo ug lumad nga karkaranon. Ako si Tess Villaluz Herosa, usa ka doktor, marine biologist, humanitarian mission leader, mountain climber, inahan, usa ka plantita. Sama sa kadaghanan, nagpuyo ako nga simple upan sa akong pamilya o sa hilo na ningkamot sa akong profesyon. Apan wadang nga, niabot ang pandemya ug sama sa kadaghanan, kalit nga nausab ang dagan sa akong kinabuhi. Saksi ako sa kalisod na nagian sa akong mga kaubang medical frontliners ug ilabi na sa atong mga kabus nga kaigsunan. Niabot pa gyud ang Bagyo Odette, nyamiguba sa atong mga Pinoyanan o mga kaptangan. Wala sa akong plano ang politika. Apan kining mga krisis na padayon natong giatubang karon ang nag-aghat kanako nga ipalanog ang akong tingog.
Pipila na kadekada akong namuno ng mga medical mission sa mga kabukiran o nag-opera nga libre sa mga kabos. O ako nagtuog nga akong kasinatian sa panerbisyo magamit sa pagbalambo pa sa kinabuhi sa mga subuan. Sa panahon na ito karon, mas ikinahanglan sa atong probinsya ang usa ka vice gobernador na naong ang pagsabot sa mga public health issues. O mao'y moabag sa atong administrasyon sa pagbalanse sa kinabuhi o panginabuhi sa mga subuan. Ang gikinahanglan sa Subo karon mao ang abtik o makanunayong panerbisyo. Ang gikinahanglan sa Subo karon ang usa ka vice gobernador nga tiunay ang tinguha sa pagpangalagad. Misalig ako sa katapos sa mga subuan mga pili eksakto. Iboto ako ninyo si Dr. Herosa pagka-vice gobernador sa Subo. Atong paminahon ang atong sunod nga vice gobernador, Dr. Herosa. Maayong mudto sa akong idol sa unahan tod karon, Governor Gwen Garcia. Akong kuya sa politika, Pablo John Garcia, Congressman Drew Crasco, Congresswoman Janice Salambangon, Congresswoman Lollipop Juan Lizon, Congressman Sunny Lagun, o atong umaabot nga kongresista Joy Alegado o Edsel Galios. Board members, mayors, councilors, umaabot o mga incumbent, members and supporters of One Cebu, maayong udto! Ako laning dalion kay ibaw ko nga gutom na. Kabalo ako, paggawas sa balita nga ang gipili ni Governor Gwen usa ka doktor, daghang namutana kinsa man na siya doktorata nganong siya man. Busa karon tuguti ako sa pag-ila-ila sa akong kaugalingon. Ako si Doktora Maria Teresa Villaluz Herosa, lumad taga-Karkar, pero nakapuyong og dugay sa Mandaue. Kay dito man ako nakita ng akong kapikas sa akong kasing-kasing. Si Attorney Erwin Romel Herosa, ang kanhi IBP President sa Cebu Province. Dito po ko nang inabuhi sa lungsod sa Konsolasyon, isip usa ka doktor. Sumahog o gikan sa South padung sa Norte. Usa ako ka-spesyalista sa mata. I am an ophthalmologist specializing in eye microsurgery, laser, and eye diseases. Mo-opera ko og cataract, mo-opera ko og glaucoma. I may not have a comprehensive resume in politics, but allow me to share my experiences in leadership and public service. In the 1990s, I was an SK chairman sa among lungsod sa Karkar. Sa akong pagtungha sa kolehiyo, I was an active student leader. We advocated for youth empowerment, environmental issues, social issues. Katuwang akong experience sa akong pagka-college. It nurtured me. It nurtured my passion for service. But even then, deep in my heart, I knew I had a mission. The calling to serve. A calling that I continue to uphold until now. Pag-graduate na ako, kay kaning doktor mo, agi pamanta o residency training before ka ma-specialista. Dito ko nag-train sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Nakagraduate ko 2008. Sugod ato, naanap ko yung programa, itawag na ko site saving program. Nga kada tuig, mag-upirami o libre sa mga pobre nato ng mga pasyente na naay katarak. Kauban sa akong mga charitable partner foundations. Staying true to my vocation,
business people, entrepreneurs, academics, mga professionals sa lain-lain ng mga aspeto. We form a group that is solely, the purpose is selflessly dedicated ourselves to help those who are in need. We organize medical missions, cataract missions, mga operation tuli, murag kasagaran siguro sa mga lungsod diri sa Cebu ang unang nabisita. Napakuan na ang tuli, mga pisot day. Naapagani ni comment sa akong page nga Dok, ang imong gituli na anay anak kukadugay na adto. So nangapo na rin ko ron. These services we brought to the conflict-affected areas here in the Philippines, specifically Sulu, Tawi-Tawi, Basilan. And we also brought our services dito sa mga NPA-infested areas. For the past 4 years, kalaway sa Diyos, ibalik pa ko nga sa lawas o galag. Naapa ko sa inyong atubangan. So, salamat sa Ginoo nga wala di pasagdi dito sa Sulu. People may ask, why serve? Kanindot na ana imong posisyon do? Nanong gusto ka maging ka manirobisyo? Let me quote Rabindranath Tagore. He said, I slept and dreamt that life was joy. I awoke and saw that life was service. I acted and behold that service was joy. Tulahi yun ang imuhang kalipay kung nakatabang ka sa imong isig kausap. Tinuod bago pa ko sa politika, pero dugay na akong nanirbisyo sa publiko isip private citizen. Not for fame or recognition for myself or for my group, but as a selfless civic duty, ang among katungdanan sa katalingban, ang amuang gipauna kaysa amuang kaugalingon. So sa dihang gipangutana ko, musugot ba kadok nga mahimong running mate ni Governor Gwen Garcia? Sa why duha-duha? Yes, gidayon ko. Why split second? Kay nituo ako sa liderato ni Governor Gwen Garcia. Tinuod, siya nagyud ang nakasalbara sa Subo. Siya nagyud ang naghatag nato og direksyon kung asa ka padulong. Mauna, nalisugot gidayon ko. Yes, of course. It would be a great honor to be of service to One Cebu and to the province of Cebu. Sa akong manahuna, mauna siguro ni ang gihatag sa Ginoo nako nga mapalakdan ang akong serbisyo sa katawhan. Isip usap ka public servant. Ni-level up na ko gikan sa private servant, nahimo na kong public servant. Kanina lang na ay ni message na ko, principal na mo sa high school. So we need a true servant leader. Murag na-touch sa ko ba, kay karoon pa siya, nakaguna-kuna na mo message na ko, dugay lang ito high school kami adto sa St. Teresa's College. Sa tiinuray, lisod, o sa kahon ng akong tumong nga mahimong busy gobernador sa Cebu. Pero nagpasalamat ako dako ganina sa inyong suporta na at least dili gid ay ko ninyo malimtan sa inyong kampanya o sa inyong balota nga inyong sirkul-sirkulan ang tupad sa akong ngalan. Wala naman resort sa palihog ko o darken the small circle tupad sa akong ngalan. Pero bisan pa man, dako akong pagsalig sa Ginoo o sa mga Subuanon. Nagkabalo sila kung kinsa ilang pilion o kinsa ang ilang ibutang sa pwesto. Ipasalig na ko ninyo na dili mo magmahay sa akong panirbisyo. Dili ko ninyo ikauwaw nga nibutar mo nako sa 2022 May election. With my Governor Gwen Garcia, nagpaluyo na ko
Cebu. Muhangyo ako ninyo pag-usap sa kinasing-kasing na intawon. Please, bitaw ni. Yapil ko ninyo ha sa inyong kampanya. Kay karon, ang Cebu na kinahanglan o busy gobernador nga abtik. Pariha sa atong gobernador, abtik pod. Para sa atong kinabuhi o panginabuhi, aksyon o kapiskay ang atong kinahanglan. Mangayo, napod ko sa inyong tabang na mahimo ako nga musunod na Vice Presidente. Mag-alak. Layo ko man ito, no? Masuko si ko anak ko. Sorry. Kaya masahay ba nga, overwhelmed na nito kay tibuok, lideres good sa probinsya sa Subo nga ako ang gidiskursuhan. Mapulbaan good piya ko. Muna, pasensya na. Vice Gobernador di ay dili Vice Presidente. Salamat Gov Gwen sa imong suporta. Salamat sa imong kong gibili. Mabuhi si Governor Gwen. Mabuhi ang team natin. Mabuhi ang Cebu. O mas mabuhi ang Sugbuanon. Salamat. Salamat. Vice Governor Dr. Herosa. Gwendolyn Fiel Garcia was at the crossroads of her life, torn between pursuing her lifelong dream of becoming a lawyer or running for governor of Cebu. With no experience at any elected post, she left the threshold of her dreams at the University of the Philippines College of Law to face a three-cornered battle against sitting political giants. She had 0 congressmen to her side and only a few mayors as ally, defying the decades-old principle in local elections of getting as many incumbents to win. Gwendolyn Fiel Garcia became in 2004 the historic first woman governor of Cebu, with a margin of only 7,529 votes. All eyes were on her as she made a string of accomplishments for Cebu and overcome huge challenges, one after the other. She rallied all sectors against the move to divide Cebu, successfully preventing the creation of a Cebu del Norte, Cebu del Sur, and Occidental Cebu. Her programs were instrumental in making the province debt-free, the richest province, insurgency-free, the venue of the ASEAN Summit, the head of the East Asia Tourism Forum. She brought Cebu to the world with sisterhood pacts, even as she made her mark as the first and only governor who set foot in the most island barangays, or mountain barangays, or the only governor who asphalted the remotest roads and brought light and water to the farthest household. Known as fierce where leadership is concerned, Governor Gwen has endeared herself as the governor of the people. No governor has freely given adoring hugs to all. The children, the elderly, the women, and even the male barangay tanods. Her trademark work ethic has become undeniable to all, that universities have conferred on her the Doctor of Humanities degree. She was illegally suspended, unfairly prosecuted, and even trash-talked by evil critics
freely using the social media as their platform. Yet despite them all, she prevailed, proving that the truth and love triumph. Now 18 years after she became the first woman governor, she continues with her trailblazing streak by being the first governor to come back for a 4th term and is even poised to be elected for a 5th term. She was named one of the most influential Filipinas in the world and received the highest award from Malacanang, the Lakandula Award, from Zero Allies. Gwendolyn Fiel Garcia has become the most formidable ally an aspiring public servant could have, and her endorsement is now being sought by candidates from all levels and all parties. Every elections, national groups always invite her to go for a national post. But each time, she chooses Cebu. She chooses her beloved Cebuanos, refusing to leave the people of her home province for higher ideals. But then again, what could be loftier than staying to lead your people in the most trying of times? Today, Governor Gwen Garcia has become the face of One Cebu, of Cebu. Over the years, the strength of the party depends on the strength by which Governor Gwen withstood the attacks against her. Like a phoenix rising from the ashes, Gwendolyn Fiel Garcia's story continues. Ang numero 1 gobernador sa tibuok Pilipinas. Cebu is the best. Ubos sa iyong liderato, ang presidente sa One Cebu, Governor Gwen Garcia! Daghan ka salamat palihog panglingkod. Deputy Speaker and Secretary General of One Cebu, Pablo John Garcia, our Congresswoman of the 4th District, Congresswoman Janice Salimbangon, Congressman Duke Frasco of the 5th District, Congresswoman Lollipop Juano Lizon, currently Congresswoman of the 6th, and soon to be the unopposed Congresswoman of the Lone District of Mandaue, Congressman Sonny Lagon, our candidates, incumbents for the positions of congressmen, board members, mayors, vice mayors, councilors, mga binati o binahal kung kaigsuunang mga Subuanon nga kauban ug puyo ning atong partidong One Cebu. Mayong udto kanatong tanan. There are those who say that the story of One Cebu is the story of Gwen Garcia. You just recently saw an AVP that traced the beginnings of my political career, and much like the story of One Cebu, it has gone through a lot. Ang atong partido nagsugod gikan sa dakong hagit nga muako-akon ang Subo sa unang termino nako pagka-gobernador. Niyadtong tumura, sama sa inyo nakita, halos katunga lamang sa mga mayores ang nakaalyado kanako ug walay kongresista. Apan tulo kagamhanan nga kongresista ang mipasar o balaod nun nga buot
timuong kaugalingon nilang probinsya ang tagsa-tagsa nila ka-distrito. Sugbuak. Buakon ang Subo. And it was the first major challenge that I had to face. A governor with a very slim majority of only 7,500 votes. But I knew that I had to stand up and fight for what was right. Dili mahimo buak-buakon ang Subo. We were already politically divided. We could not allow for this great province of ours to be geographically dismembered as well. Uban kanimiyo tingali mahinungdong nga akong gihangyo e tutungura kamo mga mayores mukuyog nako dito sa Kongreso aron mutambong sa congressional hearing kung diin ituki ang tulo ka balaod nun. Kung diin ako gilisod-lisod kasi diyan butak mohimo sa akong presentasyon paggamon ako. Naluoy tingali ang uban kongresista tini offer among ihatag ang among 5 minutes ipuno. Nining gamay nga babae nga may sugong mibarog batok sa tulo kapolitikan mo higante niyan tungtungura dinhi sa Subo. Ironically, the idea of Sugbuak nga buak-buakon ang atong Subo mao na hinuon ang nakapahiusa kanato isip mga Suboanon. Mikuyog kanato ang Archdiocese of Cebu o ang ubang kongresista nga kanhiyunta dili nato aliado o ang katawhan mismo sa usa ka hiniusang tingog-ningon no to Sugbuak. Dili kami mudawat nga buak-buakon ang Subo. Ug dinha namugna, dinha na tao na himugso ang Partido One Cebu. Usa na ang Subo. Ug sa misunod nga piliay niadtong 2007, the One Cebu Party saw an unprecedented victory over the entire province of Cebu and established itself for the very first time as the unifying dominant party of the province. In the 2010 elections, we repeated that feat. One Cebu, again, sweeping practically all positions in the local, district, and provincial levels. But the winds of political change swept through in 2013 and shook the very foundations of One Cebu as a party, as an idea. The 2013 elections saw the defeat of most of the Garcias and their allies. I barely scraped through as then congressional candidate in the 3rd district with a very slim margin of 1,325 votes. And the next years were marked with continuing protest hearings filed by my opponent at the HRED. Not to mention the cases filed against me in the Sandigan Bayan, in the Ombudsman. At one point, the opposing counsel in the Sandigan Bayan moved
to have me arrested. In the midst of all this doom and gloom, when I realized that I alone was carrying the light for one Cebu, I must tell you that there were times I wanted to give up. That I wanted to just slink away to some dark corner and never face the world again. But you see, I knew that I had done no wrong. That all of these accusations were fabricated lies against me. And I knew that the 9 years that I had served with my whole heart and with my whole mind, with my whole spirit, the province of Cebu, I did so only because I loved Cebu and the Cebuanos. And so I could not just give up. I could never give up on Cebu and the Cebuanos. With every ounce of courage that I still had, I bravely soldiered on. In the plenary halls of Congress, in the committee hearings, as Congresswoman of the 3rd District, I stubbornly held on to that hope that someday right will triumph over wrong. That there is a God who sees all things here on earth, and that, as He had promised, in the end, all will be well. Fast forward to 2019, and we saw the resurgence of One Cebu, with Pablo Jan winning as congressman against a very formidable opponent in the 3rd District, with Duke achieving the impossible in the 5th District, and with our allies in the other districts of Cebu, together with the mayors, vice mayors, who still believed that Cebu deserved a better leadership, and the Cebuanos deserved a better, dedicated public servant. In 2019, One Cebu came back with a vengeance. In the same way, as the weeks unfolded, one after another, the cases filed against me in the Sandigan Bayan and in the Ombudsman were dismissed with finality. And so here we are, the second day of a 2-day One Cebu convention, with the attendance of practically all political leaders in the entire province of Cebu, from its 44 municipalities, 6 component cities, and the city of Mandaue. One Cebu is once again the dominant, strongest political party ever in the history of the province of Cebu.
those who ask, but why? Nga naman nga sa ubang mga lungsod, pinagurha man ang nagsuporta sa One Cebu. Sa uban gani, pinagutlo. O nga nung wala mang kamubili, kwen, ngay sa likway, ang uban kay usara, ang dawaton. May bawo of all people here present and in this entire province of Cebu, I have the most reason to carry vengeance in my heart because I suffered the most. My family suffered the most. And yet, if I were to insist on extracting my pound of flesh for the pound of flesh that had been steadily carved out of my heart each time all of the malicious accusations were repeated ad hominem against me, then I would not deserve to lead this party called One Cebu. By its very name, and for the very reason that this party was founded, I must uphold the principle of unity. I must rise above my own personal feelings for the good of Cebu and the Cebuanos. For this is what One Cebu is all about. It is about unity. It is about believing in the oneness of Cebu, in the oneness of Cebuanos. So, here we are, all under the umbrella of One Cebu, together with all of our allied parties. It is a blessing that we have been given this opportunity to come back. It is a blessing not given to many. This, what during those dark days had been unimaginable, that One Cebu would again prevail and rule as the most dominant political party of the province. But looking back, as you would look back, we have seen how the changing political winds can change party affiliation. And so, today, I would like to express a wish that first of all, beyond the story of One Cebu being the story of Gwen Garcia, may it also become your story. For each and every one of you who believe in the ideals of One Cebu, unity, service above self, love for our province and the Cebuanos.
wish is that if you would spare a few moments to look at how my life has turned out. Beyond all the goodness and the not so good times. Beyond that, my hope is that you would see that all these years I have never given up on Cebu and the Cebuanos, and I hope that you would imbibe that as well. Never give up hope on Cebu and the Cebuanos, our beloved Cebu. If you would embrace that in each of your hearts right now, then even before the coming May elections, we shall have already achieved victory, not for our individual selves, but victory for a one, united, undivided, and indivisible Cebu. And let this be our continuing story. As it was, a one Cebu. As it is, a one Cebu. There can only be one Cebu! Daghang salamat, Gobernador Gwen Garcia. Usa ka isla, usa ka katawhan, usa ka paglantaw, usa ka Sugbo, one Cebu! Proceed to the buffet stations, get your food, and enjoy your lunch.